So sa kaap. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kining sa kaumboy nga taga-tayud Konsolasyon, Cebu. Agat matatampo, digtas singal nga Alex. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Chelsea. Alex, uy. Ano di ay? Day ba, bigyo kang inamig ka regining ako, ha? Ano ni kalit pala kag-confess diha, uy? Nya, mo na akong gibati. Kay ba, masayo ka nga, di na mapugngan, di ba? Sorry, Alexandra. Pero amiga rata. Og diha ra na kutob. Chelsea. Ay, dada. Baday, hilak naman kita din ni, si katawa niya. Ay, ang bi. Mura man kag hotel og babae nga. Napa may daghan diha. Uy, radyo kay ka. Bisa no? Sinasakitan mo. Ay, sus. Ay, pagdali, oy. Ikaw sad no? Pabutang nga mo abot ang paraing mo. Ha? Para ako. Kanus apa ka na? May eskwelahan lang ko palihog ha. Wapa niya. Muagi makakadit to. Kipanimit siya, pero grabe. Fresh kaya pang kisip mo. Hello? Okay ra ka? Ay, ma'am. Ma'am. Sorry ha. Nakatutok lang ko sa imong kagwapa. Asa ganito ka, ma'am? Ha? Narasag kay nagustuhan nga babae? Oh, lagi. Gupaha, uy. Maestra. Hulo, uy. Unya, unsa naman sa plano nimo? Oh, ako ila-ilahon. Diskartihan ako. Unsa ka masal kuno nimo pag-diskarte, abier? Paabutan ako magawa siya. Ay, tora. Ma'am! Ma'am! Oh. Hi, ma'am. Di ba ikaw mo ito magisakyan ganinang buntag? Oo, ma'am. Na-timing sad nga, naghatod ko pa sa hero diri ron. O, nakit-anti ka ron. O, sakay ka, ma'am? Sige. Pero sa merkado lang ako magpahatod ha, kay may pamaliton pa manggod ko. Sige, ma'am. Salamat ha. Uy, isa pa yan, ma'am. Titi oh. Ay, tingba na lang niya. Ha? Unya? Oo, ma'am. Magpaabot lang ko nimo para ihatod di ka sa inyo. Sure ka nga magpaabot ka na ako? Lagi, okay ra ka. Ah, grabe o pa rin kamot ko nimo taon, day. Dahil kanya, sumagon din ka noon. Siyempre, uy. Sila na dyan, Ganahan ko niya, good na unsam ka. Unya, ganahan na siya nimo. Okay ba, oh? Umad na di Pero, ba? di ba, may mawa kung musuway ko, di ba? Ha? Manguyab na dyan ka niya? Oo, uy. Hala no, unya tayo si tanaw nimo, sugton ka ka, ha? Recorded by X Thunder Gaming. Salamat kay simong pagtabang na kudaan ng mga libro, Alex, ha? Wala problema, ma'am. Basta ikaw. Ha? Kanang, ma'am. Di na lang ko magliko-likos pag istorya, mama. Ganahan ko ni mo, ma'am. O gusto ko nga Oops. Alex. Ma'am. Sorry, Alex. Pero pure ko nga babae. Lalaki ang ako. Ma'am. Kung lain mo mong tumong aning tanan ni mong gipangbuhat para nako. Undangan na lang ni. Ma'am Lalane. Nadako eh. Naibaw man unta ko nga. Ako rin nakagusto.
Karon ni padayon pamangyo ko eh. Maglikay na ko, Ma'am Lalin. Masakitan ako magtanaw niya. Ay, naara siya. Uy, tayo pa. Kinsa na yung kaupan? Tumboy mo sa lagi na. Pakakon ba niya? Paingon-ingon pa siya ng laki iya. Pero ang tinuod, wag niya siya gusto na ko. Karon ka. Lalin, Alex? sagod ni. Paingon-ingon ka nga dili kasama na akong tumboy. Nya karon, lahi na sa gatumboy ning kauban nimo. Alex? Brad, gigamit na kayo ni Brad. Mogi kalaki ni mabayhana, maggamit og tao nga pwede niyang pahimuslan. Saan ang gipanulti ni mo? Dugay naman ni na akong uyab sa lalin. Hindi man siya ingon nana. Unsa? Ma'am, abi na kong kay uyab. Nagod pagsigig sa amok. Bugirua sa ni Moy. Hindi ka mahawa? Ha? Unya di ba? Kung dili ka ni mo dangas lalin, dili kay ka na rin makuha mo na ako. Nakasabot ka? Ha? Day, ako na gyud mo naluoy nimo ay. Udangan na ka nabi. Mas may paglalaki na lang mo. Luura oy. Sa bada, iluod gud taon. Sugod na iluodan na no. Kabalay. Sige na, nakoy pala ilan nimo. Sigurado gyud nga buutan kayo na. Sige na. Oh? Bisa karon lang dayon, bisa karon lang. Kausa lang gyud. So wayi. Sige. Pero di ko magbinabay ha. Nice to meet you, Alex. Sakto rin guys, Anjo. Guwapa ka. Nice to meet you too. Matuo ka nga. Ang maayo nga pag-ila-ila. Kay naasod sa usa ka relasyon. Oo. Too. Maayo. Maong, di lang ta mag-usig sa tong oras. Sugtan na lang ko para magkaila-ila tayo maayo. Ha? Gisugot nimo. Sa to pa ka muna. Oo. Ay, hello. Ay, very good. Very good. Di ka magbahayan na niya, Day. Ganina ram kasi gatubang sa imong cellphone. Nya ko gitiwas nga akong trabaho. Ay, abera ko na cellphone, bi. Ang binabang sa mong ka, mangilog mo ka. Nga naman. Madlo ka nga. Nakoy makitaan din eh. Noon sa ka? Saan nagpanulti ni mo eh? Ang binaba! Di ko. Ang bibag! Garaan mo eh. Di lagi ko. Di mo ka makasabot. Ang pina... Buang Uy, yan. manok magapa! OMG, Day. Ano na siyang bagay man taon mo, oy? Hanggang tuk-utok migo ni mo. Buutan pero grabe ka igihan. Alam nyo. Susdoy, sorry, di kayo. Bibi, tanaw na ito na yung bababi. Nga nasumbagan, bi. Anjo, doon lang kayo mong naong nako. Oh, uy. Ibi, muli na ko. Buang nga inamsam ko kanina. Pero mang paspasa sa kong kulba nga naduol ang naong ni Anjo na ko. Ano man eh? Nak, nga nung wa magkay gawas-gawas. Long weekend man pa. Nya ni leave pagi ko. Nga naman, na kay gili kayan? Wa pa eh. Tawag yun niyo tos Anjo kay ni ang si Samok na ko, nga no kunong di ka mo tubag niya. Ay guwat na nga, riun pa ka. Bahala siya. Anjo, Oh. nagusam ka rin eh. Oh, kuan. Nga nung naglikay na mo ka na ako. Ha? Wa man good. Sa badya, oy, wag utaon.
nakaila ko ni mo, no? So, tayo nagkukos tinuod ko. Napiktuhan ba ka atong nagkadugo lang atong mga naong? Oo man. Kasi tinuod. Kaya ako, nakapikto kay tunako. Ha? Nakarealize ko. Ganun sige pa magpaabot sa tao nga para ako. Nga, naamang ka. Sa tinuod lang, Anjo. Hasta ko. Oo ko makasabot sa kong gibati. Basi ito kita gyud para sa gusto. Pero, dili na ito mahibawan kung dili na ito suwayan. Sige. Sawayan na to. Pero, di ito magsukmagay, ha? Ay mo rin ay akong ikapaniguro nimo. Di takakayang pasakitan. Anjo, Elementary pa lang napapalit. Tapos ko jamming. gisuwayan na gud na mo ni Anjo, pero wa may magdahom nga mula hutay ang among relasyon. Karon, mabdus ko sa una namong anak. Magbinayot gihapon siya, ug ako, lakinon gihapon. Di niya lang ko ito, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, Araman. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Alex nga taga-Tayud Konsolasyon Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kadekulan, titibo-tibo. Ko'y titibo ay tinap. Ang mga kaagi, gibatan nudo sa radyo ni Carol Marihikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Pikal naman. Sayang kaagi karon, may kining usa ka lalaki nga taga Agusan del Norte. Ang ito matatampo nagdasangan nga Joseph. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, kaayan ako nakamata eh. Dali ko, basig man ako sa akong trabaho. Ay, hala, sorry, miss. Ako na hinong kanabanggaan. Nagdali mong good ko. Sorry, Sab. Huwag ako magtanong-laktan. Dali. Sam. Kuha pa niya. Uy, mau ba? Nakabangga ka o gwapa nga babay? Oo, lagi ba? Eh, mo nilela. Awa, lagi kay parehas mo yung nagdali. Uy, kasayang. Ako patuwa na. Kuha ng number do. Din nito napita ang babae nga akong nabanggaan kahapon. Ay, maya tayo makita ni Kusap na. Oh, wala. Tinanagatang kasakyan. Siya na. Hi, miss. Oh. Nainumdo ba ka na ko? Wait. Ikaw mo na nakadasmag na ako, diba? Ay, salamat kay nainumdum pa di ay. Ako day si Joseph. Ikaw? Mitch. Mitch. Pwede ko mga si mo number, Mitch? Okay na. Muna ako number, oh. Ah. 0922 Abi na ko kinsing nanawag. Ikaw mo din ni Joseph. Ako yung taon. Asa di karon? Di asa mo.
Wa ko magkasamok ni mo. Wa man? Human naman sa kong study. Mayo noon. Naanta ko isulti ni mo, Mitch. Unsa man? Kuan, unya, di ka masuko. Masuko, kung binuang na. Ay, di mo ni binuang. Unsa man day na? Muto ka sa ilang giingon nga love at first sight. Oo, mantuo man. Manay akong gibati ron. Ha? I love you, Mitch. Joseph, May chance ka kunin mo. ako panahon-naon, Joseph. Uy, kuya, awa ko nimo. Nakapanguyab diyan ka atong babae nga imo nabanggaan. Oo lagi bay. Pero, mao lagi. Wa pa kusog ta. Pastilan. Anam gina mga babae do. Pakipot mo na sila. Kaya na sa guday gunungi. Hangtod nga sugton ka. Salamat, Mitch, ha, nga nakikita ka na ko. Timing man sad kaayo. Pag-message ni mo si pagpanggawas na mo sa eskwelahan. Mong nakikita na lang ko ni mo. Niya, kumusta naman? Ha? Ang akong gingon niyo ba? Kumusta naman to? Wapagid ka maluoy na ko. Tininood ka ng imuhan ako, Joseph? Uy. Mag-usik ako oras kung binuang pa na eh. Sige na, Mitch. Sugtan ako. Sige na lang, uy. Ha? Puglaro ba? Oo, lagi. Oyab na ta. Oh. Salamat kayo, Mitch, ha? Nga imuragid kong gisugot. Salamat kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Bay. Lamanuha ko, bay. Lamanuha ko. Nausak ka, uy. Nausak. Bay, uyab na ming Mitch. Po ba? Wow, congrats, bay! Seth, manangiday ko ni mo ba? Oo, sama na. Bakasyon naman good. Kinahanglan ako mapundo sa amo. Ha? Kung mauna, di tayo makita ini? Dugay-dugay pa kitang makita. Kay, di mo ko na masugot sila sa mama at papa nga maglaag-laag ko. Labi na kon bakasyon. Ang ilang gusto, magpundo ragid ko sa bahay. Mo ba? Sige lang. Inigting klase, magkita naman sa ta. Ay, usa nam day kabuwan nga wa may makita ni Mitch. Gimingaw naman hinong ko niya. Kumusta na kasi ha? Gimingaw na sa taon ko ni mo, uy. Parehas na tagibati. Gimingaw sa kay ko nimo. Muna ako sa inyo, Mitch, bay. Ha? Muna ako sa inyo, kay mingaw na kay ko nimo. Ikaw? Sige, ako lang isend mo nga akong address. Kay ako lang tagbuon. Mitch, Salamat kinakita na ta. Gimingaw na kaayo ko ni mo. mingaw na sa kay ko nimo, Mitch. Ato tas amo. Ipalailati ka ni mama. Ma, ako ning uyab si Joseph. Mayong adlaw nimo, ma'am. Unsa may nakaayos adlaw? Ah, Unsay nahuman nimo do? wa ko makahuman og eskwela, ma'am. Niundang ko kay nanarbaho na mugod ko. Klaruhan ta lang kado ha. Wa ko magkinahanglan og laki nga wa makahuman og eskwela.
Unsa may ihatag nimong mayong kaugmaon sa kong anak? Nga wa man ka makahumag eskwela. Ma, Paulis inyo. Tiwas og eskwela. Kung mahuman na ka, aw balik din eh. Di na ko bubabag ninyong Mitch. Bisag magminyo pa mo. Oh, pasensya na ka sa kong inahan, Sepa. okay ra, Mitch. Nagsabot ako si mong inahan. Sakto masat siya. Wa ko ikahatag nimo nga ugma. Kung di ko makamog eskwela. O niya, unsa may plano nimo? Munda ko sa akong trabaho. Kaya mo pa dayon ko eskwela. Nalipay ko sa kabuot ni mong desisyon, nak. Nga mo padayon kag eskwela. Sige, paningkamot kay tabagan ka na mo ni Papa ni mo. Salamat, ma. Dali araw ng labay sa panahon ay. Walang ibaw eh. Nauman ako sa eskwela. Huwag may tarang na sa kong trabaho. Si Mitch ka. Kumusta na ka siya? Lipay kay ko sa kudahipawan nga nakahuman kag eskwela. Og may nindot na sab ka nga trabaho. Gikaloy anin taon sa Ginoo, ma'am. Si Mitch day, ma'am. Napay gibuhat, maong ako lang nitubag siyang cellphone. Mao ba? Onya, kumusta naman siya, ma'am? Mao lang kini ako ikasulti ni mo dong. Gusto kay kong makaapo nimo. Pero Pero unsa man, ma'am? ang love ay parang bulaklak. Kapag hindi mo ito dinildiligan at inaalagaan, unti-unti rin itong malalanta at mawawala. Oh. Oh. Hello? Hello, ma'am? Ma'am? Gipaw man. Oh. Bulaklak. Malalanta. Murag, masumbig nga yung matong iyang giingon ako. Wadda ko silang Mitch, be. Aron, ako siyang personal nga makita. Joseph? Yes, Mitch. Ako ni. Kumusta naman ka? Noon sa mga... Huwag ka malipay nga, nakakita na ko. Kuan, Joseph. Abi mo, nakahuman ako sa eskwela. Ug may tarong na akong trabaho. Mahimo na tayo mabinyo. Mataga na ka na kung maayong kaugmaon. Di na mahitabong imong gipangandoy, Joseph. Ha? Unsay ipot mo ipasabot? Sa dugay panahon nga wa ka magpakita. Nakakita na kong lalaki. Unsa? Pasaylo ako. Ikaw mangkod. Wala kay panahon na ako. Busy taon ko sa kong bagskwila, uy. Mang, wala kong makatagad ni mo. Kung kitsa man ang bago ni mo, uyab. Buwagin na kay mga asawa ko ni mo. Dili mahimo. Mabdos na ko. Oh. Dili. Anong imo man ang gibuhat na ko, Mitch? Nanikamot og swila. Aron mga tagan di kag mayong ugma. Karon, mabdos ka na des laing lalaki. Pasaylo ako, Joseph. Kasakit na gibuhat ni mo na ako, Mitch. Sakit kayo ni. Ingon sa nidatog na ko ang kalibutan niya itong higayuna sa kong nasayran. Nga mabdos na day si Mitch sa laing lalaki. Igo na lang kong nagpato sa kong luha.
Kay di na magid mahitabo nga mabalik pa ang gugma ni Mitch di rin ako. Dinhin na lang ko to. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Joseph nga taga Agusan del Norte uban sa awit nga iya kipangayo. Awit nga nagalahan, Separate Lives. Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ninto naman handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpani. Maagang adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Cassie. Sari pa ako usugtan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Tameme. RMN Contents, handumanan sa usa kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Nga tumatatampo nagdasingan nga Cassie. Recorded by X Thunder Gaming. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, ika'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin. Kasi anak, Ay, kasi papa. ba ni mong nagkanta-kanta diha? Dako pa kay kagtingog. Lupig pa ni mo'y nagmikrofon. Pa-kondisyon ko pa, oy. Kay kanang gusto ko nga before ko matog eskwelahan, kondisyon na kaayo ko. Sige na. Pangandam na kay nagpaabot na si Gia ni mo sa gawas. Okay pa. Cassie! Ngano ko, uy? Naku, nakita ni schoolmate na ito magwapo! Sure ba? Asapan, ha? Kanan pa itong dinhi. Gwapo, di ba? Okay ra. Pero murag istiktuhon manug naong. Hello, wait. Padungin na siya sa itong classroom. Oh my God! Isang na siya sa itong room! Classmate siguro na to. Day, unsaon ka na ako pagpatagad niya, no? Dili man magtingog si Romel, uy. Dool la. Ay, mauwaw ko, uy. Ako'y dool, be. Hi. Oh. Hi. Ingon anakit ka? Dili ka magtingog? Ikaw ako niyang kitutukan. Kasi di ay ko. Ako si... Romel, nahibaw ko. Classmate ko ti ka. Siyempre, nakaila ko sa imong name. Oh. Murag, dili juga tigtingog. Sige, bye! Dili na lang kumulaom ni Romel, day, uy.
Di magid ko tagnon. Day, kung interesado nimo ang lalaki, siya mo ay mag-una-una og dili ikaw. Mao gani. Pero wata kahibaw. Basig, torpe lang kina siya. Panit ilang. Bitaw sa? Lahir giding naiuyab da kay Suhito. Amaw. Speaking of oyab, mag-abot mi ni Marco sa terminal kay magdungan mig uli. So, una lang ko nimo ha. Hain naman ni si Marco. Kanina rin ko sikig chat. Di mo tubag. Ay, salamat na nawag na kita. Hain naman ka. Kasi, sorry. Pero, di na ako makatunga. Ha? Nga naman. Ato ni undangon kasi. Huwag na ta. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ingon ana na ka sayon? Oo. Hanggaw gitong tawhan na da. Daan palagi ko. Digit ka sa ligan to, Marco. Sakit kay Day. Sakit kaayo. Kalami sa hangin ni Miss Baybayon. May na lang diri. Mingaw. Uy, makakita na ako nga naghilang ko. Ay! Makurat man sa tanim mo, uy. Nihalagi ka. Oh. Nga nang kiyatagan ka niyo magpanyo. Trapuhin mo mga lawa. Di bagay mo maghilak. Oh. Hoy, Romel! Asa ka, oy! Hoy! Day, pagdali na diha kay gigutom na ko. Kaon na lalagi dihag una. Tiwason pa na ako na akong gibuhat. O pa di ka gutom ma? Gigutom na pero unahon sa din ako. Nala, sige kod. O na ko ha. Babush! Di kaya na ako makakuhas answer anyway. Manghihi sa kopi. Ay, salamat kay nakaihi na kitawin. Tiwason ko na di ka. Uy, kinsa nagbutang og sandwich sa akong desk. Wa na may tao. Nanglakaw naman ang akong classmate. Diin ka nigikan. Amay nuuin, kay gutom na. Kanon na ako. Patay, nakusog sa uwan. Kusog ka, uy. Kasi! Sagay na! Dali! Romel? Unya, mabasa ta, uy. Basta kami tatandaan. Dali na! Ihatod ka! Thank you, ha. No problem. To the rescue, good ka, Permi. Pag-una sa baybayon. Karon po'y, gihatod ko nimo. Wait, time pa. Ayaw kong ingna nga ikaw to ang nagbilin og sandwich sa kong desk at ni aking adlaw. Oh. Adon ako. Hoy, Romel! Romel! Ha? Nagduda ka ni Romel? Oh. Hala. Mao sigurong dili siya interesado na ko kay interesado siya nimo. Girl, huwata na lang ang mo-confess siya nimo. Ha? Sakto ka ko sa kompaktuda. Nganong murag naglikay naman sa Romel na ako.
nauwaw ka siya? Or basig, assuming lang sad ko? Or basig, torpe lang sad gid siya? Di mo ko mahimutang, uy. Dili mawa sa Romel sa kong unahon niya. Dili mo nung tayo siya perming mutagad ug magtingo pero nganong murag na amay kuwang. Dili na matubag imong mga pangutana kung dili ka makigistorya niya. Pero day, basin og nag-assume lang sad ko pa. Bothered ka ayo ka. So, tira ko gustinuot? Na in love na ka ni Romel? Rigsakto gid ko da. Day, kung torpe si Romel, ikaw na may buhat og first move. Day, abi na ko og dili ka mo to nga. Hindi sir, may pwede nga pasagdanti kang magpaabot din. Romel, sultihin ako kung sinuod. Nakagusto ka na ako? Kasi, Kaysa tinuod lang. Bisag dili ka magtingog, pero makita na ko sa imong mga lihok. Sultihin ko pa, sakto ba ko? Or nag-assume lang ko? Kwan. Kasi, Romel, I love you. Oh. O kung kano sa kaandang nga musulti na ako kung sa imong gibati, naara ko ha, magpaabot ko. I love you. O nya, anak lang? Di lang ka manguyab na ako? Kwan mo good. Sige, sige. Para mas dali, ako'y manguyab ni mo. Og yes or yes ra imong tubag. Romel, will you be my boyfriend? Yes. Yes! Kinikilig naman ako. Yes, ako mo'y nag-una-una ni Romel. Pero ako magmahay sa akong gibuhat kay hangtod karon 3 years na mi. Nagkita gihapon ako ang iyang pagpangga og pagmahal na ako. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ito mga higalan kaagi ni Kasi nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan Tamemi. Maari bang malaman ko? Ang mga kaagi, gibatan na sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ako si Rika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nabuluhan. Destiny. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Napada sa iyang kaagi karon, makining sa kababay nga taga Davao Oriental, ang tumatatampo nagdasingan nga Rika. Recorded by X Thunder Gaming.
Manay tinuod, nakagusto ko nimo. May chance ko nimo, Rika. Nganong malagman ko. Ang tinuod, nakagusto sad ko ni mo, Jo. Kung mao na, wala ta. Jo, ako na kang gisugot. Salamat ka nga, wako nimo pa sa duli. Salamat kayo, Be. Be? Gusto na ko nga, Be, nga itong tawag ganay. Sige, good. Naol, lay uyab. Ikaw gitay, Belen. Ako na nagisugot si Jojo, day, uy, kay nakagusto mo sad ko niya. Hoy, di sa ka magmahay anang Jojo, no? Kay buutan man sad na. Maubitaw, day, nga ako na lang siya gisugot. Good luck sa inyong relasyon, Day. Ha? Mga dutas inyo? Oh, mga tutas mo. Kay ipailaila ti ka sa mga ginikanan. Ayaw na lang tingali, uy. Oh, nga naman. Mauwaw mo kasi mo mga parents. Ay pag unahon na ana, uy. Ay pag uwaw-uwaw. Kay kun makasal na unya ta, mahimo naman sang imong mga ginikanan ang akong mga ginikanan. Maong pangandam ha, kay muadto ta sa amo. Ma, pa, si Rika day, ang akong uyab. Maayong adlaw ninyo, tita, tito. Mao ni ako magaron. O pa, Kamaog yung kang mamili, nagda, kay gwapa maning imong uyab. buyag, ma. Ay, kaya, nanalay ka? Uy, may kuyog lagi ka. Ah, akong uyab si Rika. Be, akong manghuday si Junjun. Ay, te. Hello? Kapilit pag tinanawan ng manghod ni Jojo na ako, uy. Recorded by X Thunder Gaming. Be, dugay-dugay naman kita nga nakauyab. Magminyo na lang ta. Kaya na di ko ni mong buhion. Oo, kaya, uy. Regular sa akong trabaho. Ikaw, good. Agad ra ko ni mo. Sige ha, ako nalihok ko na nga tong kasal. Noon sa Miss Jojo nga dili man makontak. Mapauli na lang ko eh. Di na lang ko magpaabot niya ngayong kuhaon. Kinsa may nanawag ka number namin eh? Hello? Hello, si Eli. Kinsa mo? Si Junjun Marujo. Jun, udi ay, ang ano ka? Kuya Junjun na disgrasya sa motor. Huwag namatay. Ganun na hitabo, manilimo, Jo. Jo, sa manihitabo, Ganun na disgrasya, manis kuya ni mo. Narangit man to siya nga. Kaya kang kuhaon sa imong trabahuan. Nakalitan na lang mi kay na nagpaibaw na mo nga disgrasya sa kuya. Kailangan ko rin sa kanan nga nawala ng break. Ay, ginoo ko. Nagplano naman unta may nga magpakasal. Jo, ka lang imo ba akong gibiyaan? Mag-usa naman lang kumuha naman ka. Jo! Kumusta man ka, Day?
Okay na ako, day. Kinahalanan akong kalimtan si Jojo. Sakto git ka. Kinahanglan na kang move on. Kay di na mo gito mahimong mabalik si Jojo. Patay naman to. Mauli kita eh. Ay, salamat. Out na gitawon ko. Makapauli na ko sa amo. Rika, si Kailan Dre. Junjun? Di ka. Ngayon naabot makasamang trabahoan. Ako mo tikang gat nga magawas. O lipay kay ko nga ako ka nakitaan. Giyon sa mo pagkibaw nga dito ko magtrabaho. Nangutan na lang ko. Kamusta naman ka? Nia, kinahalanan na akong kalimtan ng mga daotang nahitabo sa akong kinabuhi. Kaya wala magit si kuya ni mo. Patay naman siya. Mao yun. Nga sa to pa, budawat na ka kung naimuyab mo. Kung naay manguyab, dawaton. Kung mao na, pwede na day kong musuot sa mong kasing-kasing. Junjun, onsay, Ang tinodri ka, nakagusto ko nimo. Kung ninomdom ka, katong gidakan ni Kuya Jojo sa mo, grabe kayo ko nakatutok nimo. nakabantay bitaw ko ato. Kung sa kadato higayon na, di na kamawas kong una-una. Di ba sa kumahin mo nga manguyab nimo kay uyaban mo ni Kuya. O karon kay wala mas Kuya, may mo ba nga hatagan ko ni mong higayon, nga higugmaon ka? Junjun. Ha? Nanguyap yung mga igsoong Jojo? Wala kita'y uy. Unyan sa man, ganahan kaniya. Ang tinuod, gaan ba ikita akong buot ni Junjun, day? Aw kun mauna, nganong imo mong pantuso ng imong kaugalingon. Sugda na uy, aron magmalipayon ka. Dugay-dugay na magyug ko nga nanguyab nimo. Hangtod ba karon? Wa pag yung kamaluoy na ako? Ang tinuod, Jun, nahog na sa dang akong buot ni mo. Kay buotan maya ka. Oo, sa ibot mo pasabot. Andam na akong dawatan ng imong gugma, Junjun. Tinood? O, Jun, ako na kang gisugot. Salamat, Reka. Kung niya magani karon si Kuya Jojo, naibaw ko nga malipay siya. Kaya niya ako nga mihulip siya dapit. Ug andam ka na akong pagkaslan. Salamat, Jun. O gisaad lang ginako, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. Di ka na may tabo. Kay lapta kay ka. I love you, Reka. I love you too, Junjun. Dili gid matag-an ang dagan sa panahon. Wa ako magtuo na maminyo baday ko sa igsuon sa akong uyab nga namatay. Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak ni Junjun. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka namang higalang kagin ni Rika nga taga Davao Oriental. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga naguluhan, Destiny. Among kaagi, gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon,
handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si James. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, umasa lang sayo. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Maugining usa ka lalaki nga taga Captain Claudio Toledo City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga James. Recorded by X Thunder Gaming. Ba, James, umatay trabaho ron kay Domingo magyud sa man maglata. Adi lang ko bayo eh. Anhila ko sa tong gipuy-an. Ay, nung samtaon ka eh. Usaon mo pagkauya ba na nga magsige mo lang ka og pundo din sa itong gipuyan? Sulisuroy po rin. Kami nilalaag bay. Anhila ko din eh. Magkalingaw na ko gamit sa kong cellphone. Ha? Oh, sige, ikaw good. Ay, napulaan naman ko si tanaw sa lida eh. Palahi ko bi. Arinis ako sa Facebook. Mangita ko akong kachatan. Ayay, gi-accept mo na akong friend request. Ako nising chatan bi. Nanawag man lagi ka? Kapoy magsigig chat eh. Sakit sa tudlo. May pagmanawag. Kay makakita pa ko sa mong itsura. Mausab. Mao kini mong name? James? Oh, mauro gina. Unya ikaw, May rasa ka? Oh. May, okay na nimo nga magtawaganan ko nimo or chat ba ko? Di ba ko makasamok? Wa ba yung masuko? Okay ra oy. O wagi masuko. May noon nga may gikalingawan ka nga chicks. Nalipay sa bita ko ba? Niya, naibaw siya nga construction ng mo trabaho. Malaki. Sutihi, oy. Kipasig magtuo na siya, engineer ka. Anong may construction ang imong trabaho? Tarong man ang trabaho. Nga so ato ba, makihigala gyapon ka na ako bisag construction ng akong trabaho. Oo, oy. Oh, salamat, May. Nindot nga bayda. Nindot nga sign. Kay dili na artihon bihana. Mo lagi bay. Nya, sumamay mo ginugayan. Panguyambi na yun. James. Manay tinuod, May. Sa sige na itong chat-chat, no? Nadutlan ako nimo. I love you. James. May, may chance ka ko? Kung seryoso ka na ako, James. Pamisitahi ko din sa amo. Sige. Sige, May. Mamisita ko nimo. Asa mang dabit ang inyo? Nakadumdum sa katinis amo, no? Dali naman tultulon ang iyong dapit kay nagsunod ram tag barangay. Hinuon sad. Unya, May. Kumusta naman itong akong giingon mo? Ha? Ang asa man ato?
Ayaw yung taon ko binawangin, May. Seryoso ba ko mo? Bitaw, James, uy. Ako nakita man nga, seryoso agad kasi matinguhan na ako. Kaya ni ano makita sa amo? Maong... ako nakagisugot. Tinuot, May? Uli ki, uyab na ta. Awan sa men, dili ka kaya ako nalang bawiun. Ha? Oh, ikaw eh. Lagi. May, salamat kaya. Naimo na kong gisugot. Salamat ko kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ba? Uyab na mo si mong katsat nga si May? O, bay. Gikaluyan ko din taon, bay. Nakauyab na gud. Congrats, May. Dali aras panahon, Misa. Walang hibaw eh. Siyam na din takabuhan nga nakauyab. Mao gyud. May. May ihangyon ta ko nimo. Unsa man na, James? Mga tubang undak ko si mong mga ginikanan. Ha? Nga naman? Mananghid ko nila. Nga, mamahin ako nimo. Magigminyo na ka na ako? Magminyo ta pero di pa karon. Mamahin ako nimo daan. Ikaw? Sige. Pangatubang sa akong mga ginikanan. Wa mamisupa kung sa yung plano ni May. Kay kamo ay magtipon. Musugot ra ka dito nga mamahay ko ni May. Hindi may masupa ka na. Kaya tinarong man imong tuyo sa mga anak. Bao cute. Dadalhin niya ang imo magirikanan. Kaya mo sabutang yung kasal. May, samtang magpaabot sa pizza sa tong kasal ba? Mananghid ko nimo ha nga manarbaho lang una ko. Aron may magamit ta inig kasal na to. Sige, James. Ang pindi sa mong trabaho, ha? Oh, ikaw sab, amping din ha. Oh, saan ka diyan nagbulang ginang naon mo? Nagbuol mo ko bay? Saan may ikikagulan mo? Hapit ang muda mong kasal ni May, pero wa mo juga makatigom eh. Makatigom ka ta ni trabaho nga konstruksyon naman ta? Lagi. Sa umin ako bay? Ay, ako pa ni Mono, iuswag lang yan na mo kasalay. Iuswag lang sana. Kasi pa rin magkakwarta ka. Kano sa mata magpakasal? Ato lang sa iyang-angan, May. Kay, wa pa dyan ko'y tinigom eh. Sige. Makapaabot ra ko. May, nawaglay ka. May tuyo ka na ko? James, manangitan ta ko ni mo. Oh, ano saman? Manarbaho lang sa ako. Aron matabangan ti ka og gasto sa atong kasal. Oh, asa mo ka sa kamanarbaho? Sa Cebu City lang ko. Kay na may mutabang na ako nga makasud og trabaho. Uy, nahilom lagi ka. Masugot ka o dili? May, di onda ko gusto nga manarbaho ka. Kay, kasi inom eh. James, ayagot pa ko na ako nagdautan. Para rapito na to ning duhang akong buhaton. Sugot na lang, ha? Ay, sige na lang eh. Salamat, James. Noong saan, Miss May? Di naman mo reply akong chatan. Inigbakante na ko. Ako siyang tawagan. Sa mukha ni mo sige tawag-tawag.
nahibaw lang ko. Nganong, di na ka mo reply sa akong mga chat. Ala ka suko, good. Pasukogit ko nimo. Kay hasol kay ka. Oh, may naunsa di ka. Okay naman ko. Dila ko ganahan nga magsige kag hasol na ko. Og, kalimti na umaabot at kasal. Oh. Kaya dili na ko magpakasal nimo. May. Naglibog ko sa kalit nga kausaban ni May. Kay masuko naman siya nga akong tawagan. Kung mo chat ko niya, di na sad siya mo reply. Pero sa gihapon, nagpaabot ko nga maokira ang tanan. Dinhin na ng kutob, og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni James nga taga Captain Claudio Toledo, City Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagluhan. Umasa lang sa iyo. Ang maong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ace. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan, kahit malayo ka. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Zamboanga del Sur. Ito matatampo nagdasingan nga Ace. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, Miss June og si Yin na eh. Mag-snack ko dami. Upaw! Haluya! Upaw! Ayoko niyo hilapti pa. Huwag mo ko mangilapot ninyo ha. Ambi na akong kauga. Hoy! Iuli lang ka sa babay! Unsa man, di na ninyo iuli, kay sumbagon na mo! Bert! Ning kuno yung laban o! Ito mo ba? Palakaw na mo! Ano di na mo sumbagon? Yay! Bert! Yung laban! Salamat, Migo ha. Anidool ka na ako. Ilang giuli ang akong kao. Oh, may kaso. Karon palagi ko makakita na mo din eh. Transfer yung magud ko tinhi. Mo di ay. Unsa day mong name? Nika, ikaw? Ace. Niga na ta ha? Sige. Ace. Jun. Ay, Hina. Dali mo kay, di ako'y bagong amiga. Ha? Bago na kong amiga. Transferin na siya din eh. Ay. Nika ang iyang name. Nick, ang akong mga friends, si Jun o si Hina. Ay, Mika. Hi, Nika.
Hello? Friends na ninyo, ha? Salamat kay nanagig ko yung mga friends din eh. Wa ni mo bully na ako. Ha, ing nako kung nahimubulin mo kay tabangan na mo kulata. Isuga, ah. Ako pa? Nika, nako ipangutanan ni mo ba? Hibaon ako si mong pangutana. Ha? Nibong kasangan ng upaw ko. Oo. Nakita man ako ang imong upaw. Katong gibuli ka. Ngano din ang mo? Gitipos manggod ko. Mga ako ning kawaan kay wa pa man matubo. Lain man tan-aon. Sige lang ay, mutubo naman na. Bayis, sige lagi mo kuyog ni Nika. Nakras ka niya, no? Ha? Wa man. Atik-atik sa kada. Tukan lang, good. Di bitaw ko magsaba. Basta ba ya? Di ka magsaba ha? Di lagi. O bay, crush pa daw na ko si Nika ba yun? Taan bigid lagi ko. Uy, ibang saba ha? Di lagi. Niya, di ka manguyab niya. Di lang ko ba yun eh. Masig masuko siya na ako. Bahala ka. Hapit na ra ba to mo graduate basig na di na mo magkita. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Congrats, Nika. Congrats, Ace! Congrats na tong tanan. Jun, yun na, congrats. Congrats na tanan! Bayis, kumusta? Okay na bay. Itubo naman ka bay? Ikaw gani, nitubo naman siya ka. Kumusta man mo ni Nika bay? Ay, wala may magkita ba eh. Ang last na mong kita, katong ni-graduate sa elementary. Uy, suroy ato sila hawi. Kumusta ba? Nika, Uy, ni ama lagi ka, Ace. ngumusta ako nimo? Nagpa-enroll na ka? Wa pa. Ano man? Magpaabot ako nilang magpapagod kung asa ko nilang pa-eskwelahon. Nadi ko ihatag nimo. Ansa man na? Dara mo. Buwak? Anong gihatagan mo ko ni mo buwak, Ace? Kuan, kining... Nga nalagi nga gihatagan mo ko ni mo buwak. Ansa may buoti pa sabot ini? Nga abda, imo tatong kiingnan nga I love you. Nauwaw ko ba eh? Nati, yung ka makauyab ng kauwaw-uwaw mo diya. Bay, nabawa kas balita. Ang samang balita ba eh? Wala naman dinis Nika sa ato. Ha? Ain ba di siya ba eh? Ida sa iyang iyaan dito sa Manila kay dito na ko napaskulahon. Ha? Pila na katuig na nakalabay, sukad nga nibiya na Nika din sa mong dapit. Ay, kumusta na kasi ha? Murag imingaw naman, hinong ko niya naman. Ace, Uy, yun na. Ikaw mo guna na. dali na uy, mamauli na ta. Kadiyot sa kay akong kauna kong mga butang. Nung sama ko.
Naman ay nung ko'y kipati ni Hina nga. Nagsige may kuyog. Unsa ka kung ako siya panguyaban? I'm sorry, Ace. Di ka mahimo na kong sugton. Ha? Nga naman. O na, nag-eskwela pa ta. Mga bata pa sad ta. Ug dili ko gusto nga magubang atong kasuod. Maong dili kita pwedeng magkauyab. Iyan na. Atong ipagbilin ang atong kasuod. Ug magtarong tag-eskwela para sa tong future. Ay, saktam sa Siena. Ang ilan tuod nga mo focus mi sa mong pagswila. Makalingaw sa kong Facebook eh. Aron, madivert nga akong nauna. Sinikam ni friend request na ko. Ikaw ni? Nika? Ako yung tao ni Is. Nigwapam kag samot ay. Buyag ha. Nitubo na magod akong buhok mong nakaingon ka ni gwapa ko. Gwapa mong kadaan. Nisamot lang ron nga, nitaas ng imong buhok. Salamat. Abi ni mo, Nick. Imingaw ba ko ni mo? Parehas din ka. Gimingausap ko ni mo. Nick. Naunta ko isulti ni mo ba? Hinaot ta nga, di ka masukon ako. Unsa man? At tinuod sa gamay pa ta. Nana ko ipag... Hala, Is, kadiyot lang ha. Magstorya lang ayatag usab ha. Dagan pagit kay kukuhaton nga assignment ay. Mao ba? Pasensya na ha. Okay ra. Sige lang, kung may time ko, manawag lang unya ko ni mo. Amping diha. Sige. Ikaw sab. Amping diha. Akong na-feel nga di pa andam si Nika nga maguyab-uyab. Kay iya manggilit ko nga mong istorya. Sa pagkakaroon, mag-chat man mi. Pero panagsa na lang kay parehas man mi nga busy sa pagskwela. Bisan to og layo siya nako, pero wa ba gyapon mawa ang akong feelings niya. Og nangandoy ko nga makita mi pag-usab. Dinin lang ko tob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kito mga higalan, kaagi ni Ace nga taga Zamboanga del Sur, uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nakuluhan, kahit malayo ka. Kahit na malayo ka. Ang mong kaagi, gibahatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo gating, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusab mga higala ag mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na nito lumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.